Nagmatag-jogging ay. Matagpalig ay. Laling. Oh, gajat yan. Oh, practice. Matagpalig ay tayo. Woo! Kukis ni sa mama nakakaano tayo. Jagjagin Andres, balik tayo tama na yung suktong. Kukis ni sa mama nakasaka-saka ka pa eh. Ate mo pa itumuryo. Punay, nagpisa talaga tama maya. Napay pagjagingam. Ha? Talang na eh. Sige man, sarungon na ka man. Tama man mo kasano ka tindi ta sakam. Sige, yaw, rundak. Ayos ah. Andres, di ka yan. Sakit ako na. Kukis ni sa mama, maging lalaing ka kung namlakayam. Sumay ka, baka tapay mangyari kanyam ka. Baka may stroke ka pa eh. Sige, sumakay ako. Paparan nyo ya. Basta sumurot ka. Sige. Ha! Pagka nagtukan, di ka tumiran. Nalabagak. Watch me. Ay, yan. Anjo, si kamu tumira. Ay, una gawa na, nabakay. Saan may si kamay? Siya mo kadata. Ay, awan lata, wal malasay. Nay, nalagragay. Siya mong kadatan. Awan, malpas natin ng jaw. Ay, manain, si kamanain. Oh, bumaba kayo, nagti tayo. Ano ba lahat ng Trace? Basta sumurot ka. Sabala, magtang, magputot. Jo, minsan mo. Ha? Ipahula mata no mamong na dinayan na. Nyakit dati. Nalaki ta ating tao na yan. Nagputo lang at panawunin, papututo na pala tulog. Yung malok sa tatao kanya mo. Uy, nakatiyatan Trace? Yabang kitin Anje. Ipahula nga dati kadway nga pangay. Trace, Bob. Tulog ate ay. Tigilan ta. Iwaran mo kitin nandiyan. Bukisi sa mama, dumiwar, kugitin da ka. Kaya bet nga talo ah. Alak bet ay bunang ah. Ni Anje, tisap sa pulay, kung madi nga bunig. Kukis ti sa mama, tatay ka pa ya. Kaya di pa nandiyan. Asa tapok mo? Suni! Nabi pulta ka na. Sabi nga man kami ng Andres, kita man ni nagpauyog. It's a prank! Sa mama, sa tao mo talaga. Duyo ko man eh. Andres, Bob, kita mo natin ako. Wait sa ato yaw. Isot ko man. Ito yata. Anong bagay yata? Nagpagit. Di ba, Ray? Oh, no! Nya, bagay ka? Nya, bagay ka? Yeah, boy. Nung madi, kung ayaw, pag-awitin ka. Kisti sa banan, tatay ko pa sa pulin na Anje. Sa tamam, naging Hop, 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 hop. Kapanam. Tapos passing ka ta. Hindi na kigalgaran ka. Ibaga mga minay, no, din nun insan mo, pabuksitan ka. Sa mama, tatay ka pa eh. Sige, bye. Sige, bye. Andres, animal, kaya ayo na pa. Sano ato eh? Hoy, pangit. Gayam ta? Ha? Kan? Sika, katay ka ba ya?
Tayo ng Andres. Gagawin tayo. Ako mo lang mapalata ito. Suko na. Ako naman pala ito. Ay, guide ka? Ha? Thank you, lang. Jay, jak iwarnan, Jay. Yan guys, pagbagyan tayo ay. Sige, pagbigyan mo. Gamit spatter. Okay. Sakti ko ang ornos. Baka ba? Sige, tira. Kabrikan. Sige, tira mo. Kabrikan. Sige, sumira ka. Labaga. Uy. Sakam. Tira. Ikaw, sakto mo na pangit. Agtugo ko dyan lahat. Oh. Good. Right. Good. Nalay nga ti pangit. Stop. Bad shot. Talo. Kanya-kanya. Nalabaga. Labaga. Dardar tago mo. Oh, bad shot. Siya mo na. Siya mo. Wow. Puraw. Ito ka na ka ng Good. Ni, siya mo na. Tira puti. Kasano ka ba di mahala dyan? Hindi na susuruan ng spatter ha. Ay. Good. Oh, Bad shot. Ay, nalabaga ya. Ni, apay-dapay oras na. Bad shot. Tira. Din sa ate, akas na basketball ah. Good. Good. Tumira ka. 1, 2, 3. Good. Nice. Kasano, nunabag ka. Fight ka nga talaga. Taman, tumira. Ay, ganda. Tira. 1, 2. Good. Nice. Kau, pay-paison sa ibagbaga. Bad shot. Tira. Oh. Ay, pagit kang. Bad shot. Kawan. Tira. Talaga. Pangit, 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 pangit. Ano? Hindi ka magaling magbalay. Mulit na ako sa kalaban mo. Hindi ka mga apa. Next, next. Nya, lumawang kayo muna duwa. Hindi ko lang balaban tin na murmurit na Andres. Agad tartan. Nilaro siya ka. Nila para kata ka mo rin. Di mo rin utak mo lang namin. Tagawid ay. Tatay kayo pa kumanagawid. Umut din anje. Ay! Ukis ti sabam. Tatay mo pa kumain baga. Sa tama mo talaga. Tara Andres. Hindi ka sa'yo. Hindi ka magawid. Okay. Parang pati na yun, baka ng pangit ako. Bye-bye. Pumawi ako. Tik pumawi ng tangka. Ay, ngaw. Hindi ka mamuruyo. Ikaw daw. Ay, busay. Muriyot ka nga talaga. Oh, no! Alakati, bagay mo. Ano, di ka marigatan. Basta bali mo titira-tira natin. Muruyot talaga. Tulungan ka garuda, hinta, mati ka gupangay. Nalain ka mag-foul. Pertaman. Kalanda ka! Sumupinig. Kasama yata na patras. Bisa ba? Wala. Kasadayay. Sige mo ta. Ikaw. Ay. Nagdak. Naglay.